Sige naman tag kabati aning niang maong ebanghelyo, labi na gyud padung na matapos ang tuig liturhiko nato karong Domingo, sugod na mag-Advent. Mao gyud ni sagad natong mabati ang warning ni Kristo. Naa lang ko diri gi huna-huna kaning niingon si Kristo nga mahitabo kining tanan sa dili pa mga matay ang mga tao nga karon buhi pa. Mutuo mo ani? Awa mo to. Nagsulti ani si Jesus year 30 33 kay hapit naman siya mamatay ani. Gikan atong year 33 hangtod karon, inyong nahuna napay buhi? Ha? Napa wa na? Wa na? Basig naa pa, no? Ang kinatasan ron na edad, Guinness Book of Record, murag 120 ang edad. Murag inana. Mao kuno na rin kinatas ang edad. Nga buhi pa, 120 na edad. Nya kani og buhi pa ning og duna pay buhi nga tao hangtod karon, kay ingon man siya mahitabo kini mga butanga nga ang pipila ka tawo karon nga buhi pa di pa mamatay. Ah, mao na siya. Ambot, tinuod ba ni? Tinuod dili? Tanawa, pulos taway klaro. Kani manggong gisulti ni Kristo sambingay, sambingay ba, parabol. So daghan siya kahulugan, magsanga-sanga iyang kahulugan. Ang pagkatapos sa kalibutan, duha sad ka meaning sa panahon ni Kristo. Unsa man? Ang pagkagunob sa Jerusalem, di ba iyang gitagna katong nihilak siya nga hapit na ka gunobon. Nagunob ang Jerusalem, ang ilang templo na ilog, mga year 60s, mga 64, 67, ingon ana. Buhi pa gyud kadaghanan nila. Kadto bang naminaw niya, buhi pa tong panahon na. So mao to'y unang gipasabot ni Kristo nga hapit na moabot nga gunubon kining maong templo siya. Kita mo aning templohan, nindot kay no. Dayan-dayanag mga bulawan. Pero di nidang tagdugay, way usa ka bato ani nga ibilin. Ana, maggunob gining tanan. So mo na sakto si Kristo, niabot ang panahon nga naggunob ang templo, buhi pa ang kadaghanan sila si San Pedro, buhi pa gani. Mao to mga tuiga nga si San Pedro ug si San Pablo gipang martir. Ana. Nya karon, unsa may ikaduhang meaning? Ang ikaduhang meaning, ang katapusan sa kalibutan. Kana na gyung matapos na gyud ang tibuok kalibutan. Mao ra gyapon ang mga timaan na aning kamatay, ang mga tao bangis na kaayo, andakiro na kaayo, matud pa sa atong unang pagbasa, sige nagpangandak, labi na gitong katapusang mananap, kadtong pinupino niya ang mga gikaon niya, puwerteng andakiroha. Nya niabot dayon ang panganod nga naay galingkod, kadtong galingkod sa trono, agi pangpatay ang tanang mga mananap, gitambog ngadto sa kalayo. Pasabot, moabot sang panahon sa magyapon sa panahon dito sa Jerusalem nga ang mga tao di na maminaw Ginoo si Kristo nang limpyo sa templo, kay di na to maoy gustos Ginoo nga ang templo daghang mamaligya. Agi patay siya. Andakiro gyud kay ba? Di ba karon kita mga andakiro naman kay no? Maingon ang Ginoo ayaw mong pangural, mangural gyud. Ipanghatag ng inyong bahandi ngadto sa tanan, mo ingon gyud ako guning kaugmaon. Ana. Kay mo paningil anang utang, makig-away gyud aron maningil sa utang. Ayaw mo anang premarital sex, magpuyo-puyo gyud ana. Ay mo anang pangabit, bangabit gyud ana. Kana bang andakiro kay ta ba? Kaya ko to. Ana. Ah, nganong maminaw ka ng pare ang gasalig blanas kolekta? Kadain na kolekta niya. Harong hilom na. Ana ra na sila. Andakiro ba, labi nagmadato-dato na, labi na yung nanay gahom nga gikuptan, adi na mo tuoy, mura nagkatong bangis nga mananap. Ana, nya wa din na mahitabo karon. Na ana. So pasabot, posible sad karong taod-taod matapos na ang kalibutan samtang buhi pa mo. Tama? Tuo mo dili? Inigdaguo cross kalibutan, kaingon gyud ka nga nia gid ay. Kaya naman nakita naman nato ang mga ilhanan, pero wa sad moingos Kristo nga karon dayong gabi eh, posible sad karong taod-taod. Ana bitaw nya, kinsa may iyang ipangtambog ngadto sa kalayo? Ang mga andakiro, ang mga masinupakon ngadto niya. Kamo, dili mo andakiro. Di mo hambugiro na kamo gyud mag-manage sa inyong kinabuhi. Kamo mga ginikanan rong niya dinhi, okay ra yung mga matay mo ron. Or moingon dayon ka, "Ayaw sa paderoy, kay ako mga anak pader, gagmay pa." Ah, nangandak na ka, nagpakaginoo na ka, ika na kunuhay mo hatag og future sa imong anak. Mo na na din ka na inig kasal na ko og mga kaslunon, moingon din ko, "Pila man kabuk bata inyong gusto?" "Duha lang, pader." "Nako, gusto sa Ginoo duha ka dosina." "Ay, simba ko, pader, simba ko din na madaha oy." Oh, ika na say nagplano, nya ang imo bang plano, anti-life. No na inom dayog pills, inig human sa tulo ka anak, palaygit dayon. Kay wa na gyud ikaupat, kay kanang ikaupat buangon na, buangon ang ikaupat. Gadahan na lang nagdimalas ang ikaupat. Kutob las tulo, ah, usahay gani, humas duha, laygit dayon. Gamit day kondom. Ana. Ngano man? Haron wa na ikatulo. Kay kanang ikatulo, mga buangon gyapon na. Gadahan na lang nagdimalas. Kinsa dinhi ang ikatulo ngadto sa ikaupat sa ilang pamilya? Taas ang kamot. Kana bang naakas ikatulo ngadto na sa unahan? Mga buangon mo, wa na mo hinilanlanas kalibutan. Ah, ubay-ubay ra bata? Ako ikatulo man ko. Ubay-ubay ra bata? Mga para ron sa kalibutan, para sa mga bag-ong minyo karon, wa na tay kapuslanan. Musugot mo ana dili? Ko di ko musugot oy. Kinsa na lay mamaligyag slots og wa nako? Og wa pa ako pakatawhang mama. Bago para ba kong ga-birthday sa akong ika-58? 58 years ago. Ug wa pa ako pakatawhang mama. Katilaw ka mo Padersiano din eh. Nya kana sa diyang mga niisas kamot, ug wa pa sa mo pakatawa sa inyong mama, makasimba ka mo buntaga nga mga buutan man kay mo. Ang kato mga unag ikaduha to aga inom raman to dito, gahigda raman to dito. Kamo nung ikaupat, ikalima, mao may nanimba dinhi. Di ba? Si Cardinal Sin na ika-13 sa ilang pamilya, buangon da ito. Oh, di ba? Saint Catherine of Siena nga ika-23 sa ilang pamilya, buangon da ito. Da. Si San Agustin, murag ikaupat. Manting ito silang pamilya, wa ko kibaw. Buangon di ay. Oh, mao na. Daghan kay mga santos na kana bang tuan na sa hapit katapusan ba? Ikawalo, ikasiyam, unya. Dako kay nahatag. Ang pasabot lang nako ba, kunungo na ninato ang atong pagsupak-supak sa Ginoo kay inig katapos kalibutan ang masinupakon itambog sa impyerno. Unsa may pasabot ni Kristo sa iyang pagsulti ani nga mahitabo kini samtang buhi pa ang pipila kaninyo? Ang ikaduhang meaning ana nga duna gyud mga tao nga malangit. Ang kinabuhi nga tinud-anay mao ang langit. Ang kamatayon nga tinud-anay mao ang impyerno. Ang pasabot ni Kristo, bisan pag moabot ang daghang mga yawa dinis kalibutan, ang tanang mga kasalanan mahitabo dinis kalibutan, di gyud mahurot sa yawa ug dala ngadto sa impyerno ang tanan. Duna gyud magpabilin nga buhi. Pasabot, duna gyud magpabilin nga buutan. Hinaot unta maapil ta ana. Lingi ako na imong tupad. Ina asa ka maapil ug matapos rong kalibutan? Asa ka maapil? Ano ba? Okay, naa magibuhi pa. Pasabot, naa magi mga santos o kinabuhi. Bisan pag naglunang na sa kahilayan ang kalibutan karon, bisan pag majority kana bitang maingon sila, ay okay naman gunang same sex, kana bang unay ba, kanang babae og babae, lalaki og lalaki, okay naman na. Nga naman tay balaod ana. Ang tanang tao sa kalibutan moingon okay na na. Pero pasalamat ta duna pa gyud pipila nga moingon sala lagi na. Ug usa na ko ana. Hangtod ko mamatay, di gyud ko mangunay. Oh, di ko mangunay oy. Tingali maadto sa opposite, pero di lang gyud ko mounay. Kauwaw ana, magpakasaha pa gyud ko, unay pa gyud. May pag-adtos opposite, no? At least ba? Bisan pag moingon tingali ang tanan, uso na na, pader, nga ang pari naay anak, labing minus usa lang. Nya tago-tago lang usir na musabot ra gyud mi ana. Labi na gyud ikaw, Pader Siano, okay ra gyud kay mi ana. Bisag kamo tanan moingon pa mo ana. Madating ang likoy. Hasta no, makumbinser ko ninyo, no? Kani ba mga lektor ba, moingon okay ra gyud kay na, pader. Ana. Still lang si bako intane si bako. Ipaduol. Di gyud ko mosunod ana. Nga naman, kay bawo ko matapos ra tang tanan. Magunsa magtagbaw taning atong kaugalingon dinhi. Unya ang resulta di ay adto ra tas impierno. Sama atong katapusang mananap, nagiusap-usap niya, giyatak-yatakan, mura na laga usik-usik siyang pagkaon, kay tagbaw kay siya, angkon niya tanan, oy, gipatay ra siya, gitambog ra sa impierno. Muna ka ng mga tagbaw kay karon, tagbaw sa kwarta, tagbaw sa gahom, tagbaw sa dungog, tagbaw sa pagkaon, tagbaw sa kahilayan, patay gina sila. Muna ang ato mga santos, kasagaran ilang gideprive, ilang gihikawan ang ilang kaugalingon sa mga kalibutanong katagbawan. Karon tarong-tarong na kumusulti, gahapon di kay karon gamay na malagsakit. Sige gyud napay na nag-text nako unsay mga tambal aning ni ang luas. Daghang nag-text kay ni care in town ba. Nya niingon jud ko di gyud ko ni tambalan. Na niagas na mga akong luha sa kasakit, no. Sige, yaw-yaw. Ingko nga di ko ni tambalan kay gusto kong sakito na ako gamay ang akong kaugalingon. May na lang nini ako'y gamay pag-antos. Kay karon nga napari ko, nya naparish priest pa gyud ko din ni San Vicente Ferrer, murag wa na gyud ko'y pag-antos. Pulos na lang gyud kalipay. May na lang ni mulabad akong o musakit akong diri-ari kay gilisayan tungod sa luas akong dila. May na lang ni ginagmayng pag-antos ba? To tell myself, kinahanglan kang mag-antos. Ah, no? Diabte kausa dito ko seminaryo. Sus, nindot naman kay kog performance. Sige pa kog ka honor-honor, ana, dahil na yung tanan ba? Hapit no ko to ordinahi, ang mga bago lang ko to theology eh, mga 2001, ingon ana. Ingon ko sa Ginoo pag ampo na ko bang, "Lord, lipay naman kay ko eh, tagae ko gamayng pag-antos be." Pagkadangtag 2 ka adlaw, gitiksan din ko sa kong maguwang din ni Cebu. Ingon siya, si mama, naghangrin ang kumagkos kamot, putlon ko no. Pastang hilak hinuon nako. Nako, dali asa di mo ni tubag, Lord. Oy. So ay ra pangayo sa Ginoo pag-antos, dali lagi. Dali kay moabot. Karon sige kog ampo, Ginoo, in taon mahalinan ta ko bisag mga 3,000 lang ka slots. Wa gyud kaabot eh. Miabot. Mga usa na ko kasimanang inampuan ni duha na ba? 1,816 pa gihalin. Astilan pero pakpak yapon tayo. Ah, no? Ah, kung giampo ni, nga maabot ta bisag 3,000 lang, oy, hapit naman no matapos, pero inyo ning pakyawon, pun-an ninyo ning mga 1,200, nga na, 3,000 na ni. 1,000 lang, 200 ang kuwang. Oh, labaw na yung maingon ko, mahimo unta ning 6,000. So, di gyud moabot. Pero lipay kay ko sa akong birthday. Ano man, ang tanang donations nga nadawat, ning abot og 646 441 pesos. Oh, di ba? Okay, salamat kay ninyo ha. Nakapanghatag tag mga bugas, daghan-daghan gyud. Ana, daghan tag ipanghatagan. Muna nga to sang gasto niabot sad og 639,327. At least napay sobrang mga 7,100. Oh, di kasubra gyud gamay. Ari na lang ni bulsa nako tingali no. Ah, musupak pa mo? Birthday gift bitaw ni nako. Bitaw ako ra nang ibalik sa parokya. Gamay ana. Dako akong kwaon eh, di gamay na. So, salamat kayo sa inyong mga kuan, inyong mga tabang. Pero kani bitang mag-ampo ta og kanang mga tao nga aka na bang makatagbaw nato ba? Sama nang mahalinag dako sa slots, dili gyud. Pero katong kapilinya nga niingon ko, mura ra bag importante kini mahal nga Birhen. Nya di man sa ni para ako, di man sa ni para sa parokya. Paspasin ni bi, wa abot 2 months. Karon nga para sa atong parokya. Ang abot na siguro nig 7 months. Pero bahala na eh. Importante kamao ta nga muantos og mahigugma tas pag-antos tungod kay nagsunod tas Ginoo. Para nako mao ginay importante. Matapos man ang kalibutan, kinahanglan kitang tanan magpabiling buutan atubangan sa Ginoo, di lang atubangan sa tao. Kay usahay ra ba ang buutan atubangan sa tao, di gyud buutan atubangan sa Ginoo. Nang tanaw-tanawan ninyo karong panahon sa eleksyon, ang kanang mga kandidato, kinsa ka nila ang buutan atubangan sa Ginoo, mo'y atong butaran. No. Kanang dili buutan atubangan sa Ginoo ay nagbutare. Kinsa man ang mga tawhana sa ako nang gikaingon, mga andakiro, mosinupakon sa Ginoo og di ka maong muantos para sa katawhan. Tanang kamaong muantos og magpakamatay para sa katawhan, pinaagi binase sa ilang track records, mao nay atong butaran kay kana ang Ginoo malipay ana. Pero kung ang atong tan-aw ng ila ragyong ka unsa diha uban pang tawhanon nga kanindot, patay ta ana. Pabilin gid tang mura tao gi kaon-kaon atong leon, yatak-yatakan pa ta inig humas eleksyon, no? Ngana nang mura man mong naglagot, basta mo hisgot na ko gingon ani, hibaw na ko ninyo. Sige, sige, manindog na ta.